Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Labi na kaninyo Dr. ni Obra ug Atty. Ellen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatog kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Robert, 32 anyos, single, nagpuyo sa Cebu City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa pending case sa akong amahan. Arnyang sabtan, sugdon ko sa diyang bag-o lang kong ni-graduate. Ingon ini ang mga panghitabo. Yes! Graduate na yung go! Woo! Congratulations, Nak. Kung daspod pa. Salamat sa tanan nimong sakripisyo aron lang makahuman ko sa akong kurso. Salamat kayo. O, isa pa yan. Obligasyon ako isip imong amahan nga magkahuman gi kasi mo pag-eskwela. Sige lang pa. Puhon, kung magkatrabaho na ako na'y bahala ninyo ni Mama. Kaya dili ko gusto nga magsige pa mo og trabaho eh. Salamat, Nak. Unsa, doon na kay plano mo larga sa laing nasod. Oo pa, Nya, asa man ka magsugod? magpa-experience una ko din sa ato pa isip nurse. O kung igo na yun akong experience, pwede na ko mga-apply para sa laing nasod. Asa man ay plano nimo nga mularga? Gusto ko sa US pa. Oh, mayo tuod ang income dito sa mga health professional, Nak. Ato nang iampo. Salamat kay pa. Naninga Lagi. Gusto nyo kayo ko makalarga sa laing nasod ko. Nganong ganahan magit ka dito? Ganahan ko dito. Aron puhon, madasan ako akong mamagpapa dito. Wa pa ginas lang makasuwag travel outside the country ko. Nice. Nindutuod ng imong plano para nila. Gamay na yung kuwang. Makalarga na dyan ko dito. Ako naman giliw kang ako mga papeles o ginahinay. May day kaayo. Ikaw, Ginny, wakay plano? Maapas lang niya ako nimo dito. Mularga na ka sa gawas. O pa, Taon-taon palitaan ni magkita lung. muragaan na yun pa. Pero sige lang, ay gabala ka. May akong plano, nga kuhaon tagin mong mama aron makaadto mo dito. Ay, ganahan kay ko, anak dong. Makaadto na gid in town, Miss Gawa si Papa ni mo. Ayaw gabala ka, ma. Pila rin pagdagat sa panahon, eh. Magkauban na niya tapuhon dito. Yeah. Pag-amping dito, ha? Ayaw kalimot sa pag-ampo. Salamat pa. Huwag ka mo po din, he. Amping mo permi ni mama. Nanugon ako ni JB pa nga, diligid mo pasagdan. Ay, kabalaka lang ni mama ug papa kuya. Ako rin bahala nila. Magduha naman di ko katuig din, he. Gamay na lang ko ang umagapakasyon ako sa Pinas. Ay, manawag di ko lang mamagpapabi. Nalihok naman ka ninyo ginihinay inyong mga papilis pa, ma. Udong. Gamay na lang ang kuwang. Sige lang pa. Kay kung unsay kuwang puhon, inigpauli na ko diha. Kuyugan di ka, aron makumpleto na gyud na.
Sige dong. Ya, amping. Salamat pa. Pa! Ma! Kumusta naman mo, ha? Ay, ni anak ko, Kira. Gimingaw kay minimo. Ingon masad ko, ma. Kumusta man ka dong? Okay ra ba? Medyo duka pa lang yun. Nahala. Kautsa. Para ining human, makapahuway ka. Huwag maalala tayo mag-istorya. Pa, mga datag NBI para makakuha kag NBI clearance. Sige dong. Asa pa rin si mama? Atong kuyugon, aron doongan na lang mo. Dong, nahit man ko sa NBI. Unsa pa? Nga naman. Na kuno ko'y pending nga kaso dong. Ha? Pindi nga kaso? Sa unsa man? Kung wa na mo gilihok ang mga papeles ni Papa para abroad, dili mi mahibaw nga doon na rin siya pending case nga mismo si Papa wa mahibaw. 35 years ago, gitudlo akong Papa nga niya gida ang mga gamit nga gikawat siyang gagaw. Electrician manggod akong Papa sa una. Na-stretch ko kaayo. Tungod kay 1 month na ang nakalabay, ug nabalaka ko nga base ma-refuse ang among application. Unya, Wa mga ko may baho dong. Uy nga, dapat ay ko'y ingon anak nga kaso. Tingalig doon na tayo maduulan, ana. wag din kayo nadawat pod nga supina pa? Wa mga yun dong. Hanggang kong gikatakan. Wa ba yagyog ko mibalhin og puyo. Kung naman niya ko'y kaso, gipangita na unta ko nila o gipadala na kong supina. Mausad pa. Na, di ka maduga yung proseso, ana? Mao lagi na akong kabalakan eh. Ug mas nabalaka pagud ko. Kay base nung i-refuse ang application ni Papa. Pangutanan lang sa suhito, yun, ana. Mao bitaw. Ay, paita. Imbis malipay ko kay bago kong abot din sa ato. Na-stress na may nuon ko. Susway, ano lang sa kaayog palabi ko. Mapangitaan na lagi nagsolusyon. Uy, hala. Niya, ang saom na kuya. Mabilis, Papa na. Kung sa mga ganidong, ayaw lagi ka problema na ko eh. Lisod man kung doon lagi kakulian. Dili pa. Kinahanglan magdungan mong mama og larga pa ingon didto. Ya, usao man na nato. Oh, pangonsulta lang og abogado kuya. Mao gani akong buhaton, GB. Magud untay gusto nako nga magkadungan sila sa mama ug papa nga makalarga pa ingon sa US. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Mato di Papa. Wa man gyud siya mobalhin og puyo. Ang iyang gikahibudngan nganong wa man siya nadawat nga supina kung naa man siya kaso 35 years ago. Ikaduhang pangutana. Doon na ba mo'y idea how long will it take para matagad iyang kaso? Unya maka-attend og hearing? Ikatulong nga pangutana. Dugay ba ang proseso ani? Unsa may kinahanglang andamon namo aron mapamatud-an nga napasanginlan lang ang akong papa. Ikaw pat ug katapusang pangutana. Kung mukonsulta kog abogado, mga pila kay among kinahanglan andamon. Palihog, tabanging tambagi ko, kini ang akong suliran, Robert. Mayong adlaw mga
sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan, og ako ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto legal. Of course, sa mga medical nga mga pangutana, mga problema na Dr. Rene Obra nga mutubag ana guys. Di maguol ay kabalaka. Matubag na namo tanan ninyong mga pangutana busa. Ipadadayon sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain, klase-klaseng pamaagi, ang importante mapada ang inyuhang suwat dire namo. Di na ta magdugay, di na ta maglangan, ay dugaya. Ipada ang inyuhang suwat yun right away sa ato ang lain-lain nga pamaagi ha. O di ta mauwaw, di ta maikog ngano. Hoy, kitang tanan na atay mga giagian, no? Na naagid tay mga problemas kinabuhi, naagid ni challenges, naagid ni mga setback. But kibaw mo, kaning mga problema na to malampasan tani, they will make us better persons. They will make us stronger. Kung kumubalik ang mga inaning problema ba? Ay, sus, nahuman manggay na ako na, ana, di ba? So, di na ko, man na ko ani, kibaw na ko, kita na ko ning salida ha. O, mo man na ilang isulti perme, di ba? O, ana, gid po na. As in life, it's always like that also. So, ayaw mo og kalawagtangan og hope, no? Every time na atay maagi ang problema. Because that is part of the circle of life, no? Di na to ma-appreciate atong kinabuhi, guys. Kung watay mga giagian nga mga problema, mga setback, no? Anak yun na. Ba importante, mubangon kung madapa, mamapha, ayuson ang buhok, ayuson ang korona, ang sanina, atong ipagpag, rampa again. Anak yun na, no? Diba? Guys, ang ato ang letter sender, karong adlaw tagpuyo sa Cebu City. And by the way, ako lang yun di ay tagaan og pasidungog and a big congratulations kay grabe kay ko ka-proud nga nakaila ko ani nila silver medalist no less, no, sa marathon, no, sa SEA Games nga nahitabo dito sa Thailand, si Art Joy Torregosa. Og sa duathlon nga relay si Franklin Yee, no, mga estudyante ni sa University of San Carlos under the coaching sa ako apong running coach mo nang huy, proud kay ko, feeling sa nako may kay kong dagan pwede ra man akong hinaya. Hoy, no, Coach Arvin Loberanes, congratulations, daghan kayong salamat sa inyong adlaw-adlaw nga sakripisyo para lang yun mo train og dadon ang pangan ngadto sa laing nasod, ang pangan sa Pilipinas. Og ato gyung gibest ang mga nagkalain-laing nasod sa inyong kakusog. So we are very, very proud of you. Sus, kita ko ani nila guys mo training. Iniglabay lagi hangin. Murag yung whoosh. Anak gid ba? Nana sila kakusog. Kau na lang maikog, usahay kay kuyugan ko anak nila. Dagan, mauwaw ko kay pwede ba akong hinaya. No, maningkamot baya in town ta. Pero believe ko, grabe. And Coach Arvin, one of the best, if not the best, running coach in Cebu. Okay? Kana. Ako din ang ningon jud ko nga ako gud mong i-greet because you really deserve, no? Not just the tarpaulins ng inyong madawat. And I hope ang Cebu City, no, murang wa pa man ni sila tagai og igong padungog sa Cebu City nga mga nagskwela manig Cebu City maski dili in town butante. Hoy, garbo ni nato guys, ha, tingali ang kunonis ubang probinsya, alkanse ta, nani diri gadako, nani diri gatubo, ato ni homegrown talent in Cebu. They deserve the support. Usahay, no, munay rason nganong dili ta maka-gold, nganong mauwahita kay kuwang kay suporta sa gobyerno tuwas flood control unsa ba kiyawan. Di ba? Dili they deserve the support that from the government. And now that they've brought home medals for the country, garbo na sa Cebu, I think angay ng pasidungugan gyud.
Letter sender, karong adlaw atong tawgon nga si Robert. Single, 32 years old, punto legal ang iyang pangutana kay naay pending case ang iyahang iyahang papa, no? Naaman ni siya'y kaso, no? Murag mulargahay man tato unya nagka-problema hinuon. So unang pangutana, matud ni Papa wala namang gyud siya mobalhin og puyo. Ang iyahang gikahibungan nganong wala man siya nadawat nga sabpina kung naaman di ay siya kaso 35 years ago. Usahay wa siguro natarong og serve or wa kapag serve or naagi mga kakulian po, no? I cannot explain, di man gyud pud ni perpekto ang ato ang justice system. Manumano man pud ang pag-serve nato, tao ra pud na naapoy human factor element and error, posible nga wa ka na na-serve niya, wa nahatag sa imuha and things like that, no? So naida kog chance mo nang wa ka kabaw about the case or wa ka na-servan gyud, oh. So tan-aw nato na sa records, makita man na kung na-servan ba ka o kinsay ni dawat, naaman gud na return of service sa sheriff nga ning serve ana, makita man na, ma-check man na nato sa records. Pero matay 35 years ago. Sus, uban andong naminaw na tong sukintig paminaw, wa pang matao, no? So, anyway, pwede to ma-check sa korte, ha? Ikaduhang pangutana, do na ba mo'y idea how long it will take para matagad iyang kaso unya maka-attend og hearing? Okay, atong i-check unsa maning kasuha, ha? Kay, wala may gisulti nga unsa nga kaso, no? Pero kung NBI clearance nagi-hit, so meaning criminal case. Now the good news is ang Supreme Court nagpadala og circular, ni pagawas og circular kay kung kanang kaso sa pares imong papa inana nakadugayon nga wa naglihok, wa man pud na nila gilabay, no? Ang tawag ana gi-archive. Unya tungod kay sa kagidugayon, no? Ningon ang Supreme Court nga kung wa gyud na naglihok nga dugay na kaayo pipila na katuig, pangutan ako no ng mga hingtungdan dihag interesado pa ba na sila kay ug di gani i-dispatchar ta na lang na. You can avail of that circular para mulihok na ng inyong kaso. And mandated ang mga korte ana para tangtang ang mga daket ug dili na magkatapon og gaabog-abog ra na gadungag-dungag ra na simbakog masunog ng mga papel dinang kagumkom na kaisngatanan din sa korte, no? And justice delayed is justice denied as well. Kay nagfile og kaso ug interesado pag yudto siya, wa man din na mobalhin ang imong papa nganong wa man nagadagan ang kaso, di ba? So posible nga di na siya interesado and it's not fair also, no? Sama sa mga tao para sa imong papa nga wa kabaw niya naa di ay mga problema na accused di ay sila. Okay? So ilang sunod na tong pangutana, ikatulo. Nga pangutana, dugay ba ang proseso ani? Unsa may kinahanglan andamo namo aron mapamatud-an nga napasanginlan lang ang akong papa? I think you'll have to check on the case, no? Adto dito nya kato akong gingon nimo nga circular kung basin gilihok na basin dig na dismiss na sa korte, no? Wa ta kabaw kay kung naglihok na posible yung na-dismiss na sa korte, then atong pahibawon ng NBI nga wala na-dismiss na siya para wala na kay hit sa NBI. If not, then probably magkinahanglan tagtabang sa PAO or kinsang abogado para palihoko na to ang kaso ug mapadismiss. Kadyot na lang kaayo na siya. Ikaw pa to katapusang pangutana, kung mo konsulta kog abogado ani, mga pila may among kinahanglan andamon. Consultation is mga 1,500 man siguro per hour or pwede po, depende. Kay kung madto na kag fiscal or public attorney's office, pwede ra man gyud ka matabangan nila, libre man ang ilahang konsulta. Or you can go to the Integrated Bar of the Philippines, Cebu City Chapter or Cebu Chapter para makapangayo kag consultation nila sa ilahang legal aid clinic nga matudluan kag unsay angay ninyong buhaton kabahin sa kaso anang imong papa. Okay? Guys, mga sukintig paminaw, naghinaot ko nga dili lang kani sa ato ang episode karon na amoy nakutlo nga pagtulunan, kundi sa mga every episode, no? Whether medical or legal, personal, emotional, nga mga psychological, nga mga problema nga inyong ipada nga among gipaningkamutan nga mahatagan og tambag naagyud moy nakutlo nga pagtulunan all throughout 2025 and all throughout the years, no? Nausab man gani atong format but ato ginang gipaningkamutan nga naagyud mi
Ako, si Dr. Obra, ang ato ang RMN Production Center, ang ato ang mga kartistas kahanginan naning kamot, dili lang nga lingawon mo, but para pod mahatagan mog inspirasyon ug kadasig nga mopadayon sa ato ang cycle in life nga mahatagan mog inspirasyon nga malamdagan mo nga dili mo alone in the journey. Na ako nas Dr. Obra na aning atong stasyon nga anda mo tabang ug moalagad kaninyo. No? Naut-untang namin nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon, dili lang today but all throughout 2025 nang hinaot mi nga in 2026 mo padayon gihapon mong paminaw sa ato ang pagtulunan. Daghan kayong salamat kaninyo sa inyong pagpaminaw sa ato ang tulumanon hangtod sa sunod na sugilanon dinhi gapon sa ato ang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Nationwide, Tatak RMN. Daghang salamat, maayong adlaw ug Happy New Year! Handumanan sa kaawit. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, niining akong kaagi. Ako si Mia. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Kaba. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi ka doon? Mokaning sa kababay nga taga Davao City. Ang atong natatampo nagdasingan nga Mia. Mia! Uy, bayot, kadugay ko ni mo ni gawas. Ay, dapat ko'y gibuhat, among room, uy. Ano magigutom na ka? Ay, nakatag-an gyud ka bayot. Gutom na kay ko. Ay, ato na tas kantin. Aron, mawala ka gutom mo. Asa man to, uy? Noon sa ka, uy. Gusto ko'y gisigihan mo pangita diha. Kenneth, kung di na ako madakong kwarta, uy. Mauna ni Ron. Kadiyat mabalik sa ako sa mong room. Tuari sa bag akong kwarta. Ay, nagbalik dito, day. Magaguhago lang yung ka. Paniusap ko kwarta nga akong ipalit og snack. Ay, kagul. Ako rin bahala ni mo. Sagot ka. Tala, Mia. Mamauli na ta. O yan na lang ta mamauli na, uy. Oh, ano man. Taligsik, uy. Wa akong makadag payong. Ay, naku, sa taon ka, uy. Pero may manimong kalimtan ang imong payong. Di ba naman ka nga mo kalit lag-uwan ron? Lagi, uy. Na, magsige naman. Magsaon na lang taaning akong payong para makapauli na ka. Dinhin na lang ko bayot, uy. Salamat kay paghatod ni mo na ako, ha. Wait sa pa yan, day. Babos. Oh. Si Kenneth tong naghatod ni mo, Mia. O, ma. Close gid kaayo mo anak niya, no? Lagi, ma. Ay, anugon, kaayo bata ah. Hitsuraan unta, bayot lang. Day, ugma ba? Ayaw kalimot ha? Saan sa man, day? Hala, uy. Birthday in taon ako ugma, day, uy. Dabo na ako. Oh, o di ay isa.
Ayaw yung kalimot tay ha. Kay April ra ba ka sa 18 candles? Bayot, tarong akong make-up ha. O, siyempre, no. Ayaw baga abayot ha. Kay muro na niya kong aswang tanawon. Ay, sus, dili pa ka na, musamot kagkagwapa. Ay kong labda bayot. Napugos ra ba kong dress-dress ini. Kay dibol sa tong amiga. Noon sa ka, uy. Ewan ko kung gitutukan. Gwapa malay kayot. Kung mga arti lang ka. Ha? What if straight ko ba? Ansi buti mo ipasabot? Kung tinuod bagyod nga lalaki ko, di ko bayot. Kunya, makagusto ka kanako. Dili gyud bayot. BFF ra gyud tanong. Di gyud mahitabo nga makagusto ko nimo bayot. Niya. Ang sakit mo namang magsalita. Sinaktan mo ang puso ko. Ay, sus! Ay, nagdrama-drama diha bayot. Sige nung uy, sakto na ni uy. Maliit niya this program. Asa man talingkod ini ron? Diri ka lingkod yut. Ay, kubyai ha. Ulagi. Ay kabalakan. Yara ko si Munduon. Hala, uy. 9 p.m. naman di ay. Hindi rin ko makasakay motor ini. Ay kabala ka ba yut? Ihato na ka dito sa inyo. Ang kasangyapong ganako. Kaswerte kita ko sa mong BFF, uy. Kinit, nere siya sa. Ay, muna na ko ron. Uy, ay palabig inom ha. Mubiyahe para bata. Ulagi. Ay, di nilang ka ha. Istorya-istoryahe lang ng kanang imo mga friends. Balik ko na ganako, karon tagtaod, okay? Oh, unsa naman kaniya bayot? Okay na kayo. Ubog ka? Di kayo. Tila dali na, mauli na tao Huwag rin ko nagpalabig inom. Ikaw mahinunod nagpalabig og inom diha, Okay, tanaw Nangisatan nila, uy. Mauli na ta. Asa yung motor? Parking. Tuwas unahan, Uy, hindi uman man noon. Yut na kay payong. Wala, Ay, kadiyot. Giyo po ko lalibay mo jacket. Oh, ipanong ni. Unya, mamasilod na sunahan, unya na tamo pauli kung walay uwan, okay? Wala nag-iuwan yun. Mauli na to na. Kadiyot sa Mia. Saman. Katong akong giingon ni mo ba? Sa gani. Katong akong giingon ni mo good. Na kung straight back ko, imo ba kung sugton? Ay, sige, yaga-yaga ba? Tumakay sa gukugod. Ayaw ron. Kay parehas tang nakainom. Gara-aras ta. Alin na. Mamauli na ta. Gabiin na. Hindi may kimayti si Kenneth. Oh. Mapay man niya kimayti. Dili ligid maklaro ang tagways babae kay Blurred. Doon sa min ko. Ganun mo naman kung nalain nga nagmayday og babae si Kenneth. Hi, Bayut! Kumusta? Sana all. Nagmayday og babae. Uy, no sa Kamiya? Straight na gyud ka. Kay nagmayday naman ka babae. Straight na lagi ko.
Kinsa mo ko natumbayhan ng imong gimay day. Uy, i-check ang imong photos. Dili ba na iparihas akong Gimay Day? Ako din imong gimay day? Og imo lang giblurred? Yes, Mia. Nagpitik-sag ko ako, Ug akong Gimay Day. O, si buti pa sa buti mong gibuhat, Kenneth. Ang tinood, Mia. Dugay na kong straight. Nalalaki ni mong tingog. Dugay na ko na himong tinood ka lalaki. Pero nagbabait-bait lang gihapon ko. Aron makaduog ko nimo. Ug ako kang mabantayan. Kenneth, Akong usbo ng pagpangutana, ha? What if kun... ayaw na ng what if. Ngayon ako gusto pa makaduog ani mong what if. Kaya ang tinuod. Dugay na si ko nakagusto ni mo, Kenneth. Ikaw na ganun akong gipaapot. Tinood? O, Nikki. Oo, niya, kita na. Oo. I love you, Mia. I love you too, Kenneth. Wa ko magdahom na sa among kasuod ni Kenneth. Magkauya ba ni Amy? Sa pagkakaroon, 2 years na ni Kenneth. Healthy ug full love paghihapon ng among relasyon. Sa mga naminaw karon nga nagpangita pa silang true love, maura kini ako'y kasulti ninyo. Just wait the right time and right person. Dinhin na lang kutob. Daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Mao kita mga higalang kaagi ni Mia nga taga Davao City uban sa awit ngayang ipangayo. Awit nga nagulahan. Kaba. Di makatulong sa gabi sa laging laman ng isip ko. Ang mga kaagi gibahatan no duha sa radyo ni Ricky Persuelo Garing o gabos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala mga sukinti paminaw. Kinasing-kasing kong gidapit sa papara sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpaminaw. O bakit Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Labi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Ellen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatog kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Robert, 32 anyos, single, nagpuyo sa Cebu City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa pending case sa akong amahan. Arnyong sabtan, sugdon ko sa diyang bag-o lang kong ni-graduate. Ingon ini ang mga panghitabo. Yes! Graduate na yung go! Woo! Congratulations, Nak. Kung daspod pa. Salamat sa tanan nimong sakripisyo aron lang makahuman ko sa akong kurso. Salamat kayo. O ay isa pa yan. Obligasyon ako isip imong amahan nga magkahuman gi kasi mo pag-eskwela. Sige lang pa. Puhon, kung makatrabaho na ako na'y bahala ninyo ni Mama. Kaya dili ko gusto nga magsige pa mo og trabaho, eh. Salamat, Nak.
Unsa, doon na kay plano mo larga sa laing nasod. O pa, Nya, asa man ka magsugod? magpa-experience una ko din sa ato pa, isip nurse. O kung igo na yun akong experience, pwede na ko mga-apply para sa laing nasod. Asa man ay plano nimo nga mularga? Gusto ko sa US pa. Oh, mayo tuod ang income dito sa mga health professional nak. Ato nang iampo. Salamat kay pa. Naninga Lagi. Gusto nyo kayo ko makalarga sa laing nasod ko. Nganong ganahan magit ka dito? Ganahan ko dito. Aron pohon, madasan na ako akong mamagpapa dito. Wa pa ginas lang makasuwag travel outside the country ko. Nice. Nindutuod ng imong plano para nila. Gamay na yung kuwang. Makalarga na dyan ko dito. Ako naman giliw kang ako mga papeles o ginahinay. May day kaayo. Ikaw, Ginny, wakay plano? Maapas lang niya ako nimo dito. Mularga na ka sa gawas. O pa, Taon-taon palitaan ni magkita lum. muragaan na yun pa. Pero sige lang, ay gabala ka. May akong plano nga kuhaon tagin mong mama aron makaadto mo dito. Ay, ganahan kay ko anak dong. Makaadto na gid in taon Miss Gawa si Papa nimo. Ayaw gabala ka, ma. Pila rin pagdagat sa panahon, eh. Magkauban niya tapuhon dito. Yeah. Pag-amping dito ha. Ayaw kalimot sa pag-ampo. Salamat pa. Ug kamo po din, amping mo permi ni mama. Nanogon ako ni JB pa nga, diligid mo pasagdan. Ay, kabulakalan ni mama ug papa kuya. Ako rin bahala nila. Magduha naman ko katuig din, Gamay na lang ko umagabakasyon ako sa Pinas. Ay, manawag di ko lang magpapabi. Nalihok naman ka ninyo ginahinay inyong mga papilis pa, ma. Udong. Gamay na lang ang kuwang. Sige lang pa. Kay kung unsay kuwang puhon, inigpaulit na ko diha. Kuyugan di ka, aron makumpleto na gyud na. Sige dong. Ya, amping. Salamat pa. Pa! Ma! Kumusta naman mo, ha? Ay, ni anak, okay ra. Gimingaw kay minimo. Ingon masad ko, ma. Kumusta man ka dong? Okay ra pa. Medyo duka pa lang yun. Nahala. Kautsa. Para ining human, makapahuway ka. Huwag ba lang tayo mag-istorya? Pa, mga datagin BI para makakuha kag in-bay clearance. Sige dong. Asa pa rin si mama? Atong kuyugon aron doongan na lang mo. Dong, nahit man ko sa NBI. Unsa pa? Nga naman. Na kuno ko'y pending nga kaso dong. Ha? Pinding nga kaso? Sa unsa man? Kung wa na mong gilihok ang mga papeles ni Papa para abroad, dili mi mahibaw nga doon na rin siya pending case nga mismo si Papa wa mahibaw. 35 years ago, gitudlo akong Papa nga niya gida ang mga gamit nga gikawat siyang gagaw. Electrician manggod akong Papa sa una. Na-stretch ko kaayo. Tungod kay 1 month na ang nakalabay, ug nabalaka ko nga base ma-refuse ang among application. Unya, Wa may kumaybaw dong. Uy nga, nabali ay ko'y ingon anak nga kaso. Tingalig doon na tayo maduulan, anak. wagit kayo nadawat pod nga supina pa?
Wa man yun dong. Ang akong gikatakan. Wa ba gyud ko mibalhin og puyo? Kung naman niya ko'y kaso, gipangita na unta ko nila o gipadala na kong supina. Mausad pa. Na, di ka madugay ang proseso, ana? Mao lagi na akong kabalakan, eh. Ug mas nabalaka pagod ko. Kay base nung i-refuse ang application ni Papa. Pangutanan lang sa suhito, gid ana. Mao bitaw. Ay, paita. Imbis malipay ko kay bago kong abot din sa ato. Na-stress na may noon ko. Susway, ano lang sa kaayog palabi ko. Mapangitaan na lagi ng solusyon. Uy, hala. Niya, ang saom na kuya. Mabilis, Papa na. Kung sa mga dong, ayaw lagi ka problema na ko eh. Lisod man kung doon lagi kakulian. Dili pa. Kinahanglan magdungan mong mama og larga pa ingon dito. Ya, usao man na nato. Oh, pangonsulta lang ang abogado kuya. Mao gani akong buhaton, GB. Magud untay gusto nako nga magkadungan sila sa mama ug papa nga makalarga pa ingon sa US. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Mato di papa. Wa man gyud siya mobalhin og puyo. Ang iyang gikahibudngan nganong wa man siya nadawat nga supina kung naa man siya kaso 35 years ago. Ikaduhang pangutana. Doon na ba mo'y idea how long will it take para matagad iyang kaso? Unya maka-attend og hearing? Ikatulong nga pangutana. Dugay ba ang proseso ani? Unsa may kinahanglang andamon namo aron mapamatud-an nga napasanginlan lang ang akong papa. Ikaupat ug katapusang pangutana. Kung mukonsulta kog abogado, mga pila kay among kinahanglan andamon. Palihog, tabanging tambagi ko, kini ang akong suliran, Robert. Mayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og ako ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto legal. Of course, sa mga medical nga mga pangutana, mga problema na Dr. Rene Obra nga mutubag ana guys. Di maguol ay kabalaka, matubag na namo tanan ninyong mga pangutana busa. Ipadadayon sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain, klase-klaseng pamaagi, ang importante mapada ang inyuhang suwat diri namo. Di na ta magdugay, di na ta maglangan, ay dugaya. Ipada ang inyuhang suwat yun right away sa ato ang lain-lain nga pamaagi ha. O di ta mauwaw, di ta maikog ngano. Hoy, kitang tanan na atay mga giagian, no? Na naagid tay mga problemas kinabuhi, naagid ni challenges, naagid ni mga setback. But kibaw mo, kaning mga problema na to malampasan tani, they will make us better persons. They will make us stronger. Kung kumubalik ang mga inaning problema ba? Ay, sus, nahuman man gay nako na, ana, di ba? So, di nako, man nako ani, kibaw nako kita nako ning salida ha. O, mo man na ilang isulti perme, di ba? O, ana, gid pud na. As in life, it's always like that also. So, ayaw mo og kalawagtangan og hope, no? Every time na atay maagi ang problema. Because that is part of the circle of life, no? Di na to ma-appreciate atong kinabuhi, guys. Kung wa tay mga giagian nga mga problema, mga setback, no? Anak gid na. Ba importante, mubangon kung madapa, mamapha, ayuson ang buhok, ayuson ang korona, ang sanina, atong ipagpag, rampa again. Anak gid na, no? Diba? Guys, ang ato ang letter sender, karong adlaw
tagpuyo sa Cebu City. And by the way, ako lang yun di ay tagaan og pasidungog and a big congratulations kay grabe kay ko ka-proud nga nakaila ko ani nila silver medalist no less no sa marathon no sa SEA Games nga nahitabo dito sa Thailand, si Art Joy Torregosa og sa duathlon nga relay si Franklin Yi no mga estudyante ni sa University of San Carlos under the coaching sa ako apong running coach mo nang huy proud kay ko feeling sa nako may kay kong dagan pwede ra man akong hinaya hoy no Coach Arvin Loberanes, congratulations, daghan kayong salamat sa inyong adlaw-adlaw nga sakripisyo para lang yun mo train og dadon ang pangan ngadto sa laing nasod ang pangan sa Pilipinas og ato gyung gibest ang mga nagkalain-laing nasod sa inyong kakusog. So we are very very proud of you. Sus kita ko ani nila guys mo training iniglabay lagi hangin murag whoosh anak gyud ba nana sila kakusog. Kau na lang maikog, usahay kay kuyugan ko anak nila. Dagan, mauwaw ko, kay pwede ba akong hinaya. No, maningkamot, baya in town ta. Pero believe ko, grabe. And Coach Arvin, one of the best, if not the best, running coach in Cebu. Okay? Kana, ako din ang, ningon ko nga ako gud mong i-greet because you really deserve, no? Not just the tarpaulins ng inyong madawat and I hope ang Cebu City no murang wa pa man ni sila tagai og igong padungog sa Cebu City nga mga nagskwela manig Cebu City maski dili in town butante hoy garbo ni nato guys ha tingali ang kunonis ubang probinsya alkanse ta nani diri gadako nani diri gatubo ato ni homegrown talent in Cebu they deserve the support usahay no munay rason nganong dili ta maka-gold nganong mauwahita kay kuwang kay suporta sa gobyerno tuas flood control unsa ba kiyawan di ba dili they deserve the support that from the government and now that they've brought home medals for the country garbo na sa Cebu I think angay ng pasidungugan gyud. Letter sender, karong adlaw atong tawgon nga si Robert. Single, 32 years old, punto legal ang iyang pangutana kay naay pending case ang iyahang iyahang papa, no? Naaman ni siya'y kaso no murag mulargahay man ta tuon niya nagka-problema hinuon. So unang pangutana matud ni Papa wala namang gyud siya mobalhin og puyo. Ang iyang gikahibungan nganong wala man siya nadawat nga sabpina kung naa man di ay siya kaso 35 years ago. Usahay wa siguro natarong og serve or wa kapag serve or naagi mga kakulian po no I cannot explain di man gyud pud ni perpekto ang ato ang justice system manumano man pud ang pag-serve nato tao ra pud na naapoy human factor element and error posible nga wa ka na serve ni wa nahatag sa imuha and things like that no so naay dakog chance mo nang wa ka kabaw about the case or wa ka na servan gyud so tan-aw nato na sa records makita man na kung na servan ba ka o kinsay ni dawat naaman gud na return of service sa sheriff nga ning serve ana makita man na ma-check man na nato sa records pero matay 35 years ago sus uban andong naminaw natong sukintig paminaw wa pa matao no so anyway pwede to ma-check sa korte ha ikaduhang pangutana do na ba mo'y idea how long it will take para matagad iyang kaso unya maka-attend og hearing okay atong i-check unsa maning kasuha ha kay wala may gisulti nga unsa nga kaso no pero kung NBI clearance nagi-hit so meaning criminal case now the good news is ang Supreme Court nagpadala og circular ni pagawas og circular kay kung kanang kaso sa pares imong papa inana nakadugayon nya wa naglihok wa man pud na nila gilabay no kang tawag ana gi-archive unya tungod kay sa kagidugayon no ningon ang Supreme Court nga kung wa gyud na naglihok nga dugay na kaayo pipila na katuig be pangutan ako no ng mga hingtungdan dihag interesado pa ba na sila kay ug di gani i-dispatchar ta na lang na you can avail of that circular para mulihok na ng inyong kaso
And mandated ang mga korte ana para matangtang ang mga daket ug dili na magkatapon og gaabog-abog ra na gadungag-dungag ra na simbakog masunog ng mga papel dinhang kagumkom na kaisngatanan dinha sud sa korte, no? And justice delayed is justice denied as well. Kay nag-file og kaso ug interesado pag yun to siya, wa man din na mobalhin ang imong papa ngano wa man nagadagan ang kaso. Diba? So, posible nga di na siya interesado and it's not fair also. No, sama sa mga tao para si mong papa nga wa kabaw niya naa di ay mga problema na accused di ay sila. Okay? So, ilang sunod na tong pangutana, ikatulo, nga pangutana, dugay ba ang proseso ani? Unsa may kinahanglan andamo namo aron mapamatud-an nga napasanginlan lang ang akong papa. I think you'll have to check on the case, no? Adtua dito, nya kato akong gingon nimo nga circular kung basin gilihok na basin dig na dismiss na sa korte, no? Wa ta kabaw kay kung naglihok na posible yung na-dismiss na sa korte, then atong pahibawon ng NBI nga wala na-dismiss na siya para wala na kay hit sa NBI. If not, then probably magkinahanglan tagtabang sa PAO or kinsang abogado para palihoko na to ang kaso ug mapadismiss. Kadyot na lang kaayo na siya. Ikaw pa to katapusang pangutana, kung mo konsulta kog abogado ani, mga pila may among kinahanglan andamon. Consultation is mga 1,500 man siguro per hour or pwede po, depende. Kay kung madto lang kag fiscal or public attorney's office, pwede ra man gyud ka matabangan nila, libre man ang ilahang konsulta. Or you can go to the Integrated Bar of the Philippines, Cebu City Chapter or Cebu Chapter para makapangayo kag consultation nila sa ilahang legal aid clinic nga matudluan kag unsay angay ninyong buhaton kabahin sa kaso anang imong papa. Okay? Guys, mga sukintig paminaw, naghinaot ko nga dili lang kani sa ato ang episode karon na amoy nakutlo nga pagtulunan, kundi sa mga every episode, no? Whether medical or legal, personal, emotional, nga mga psychological, nga mga problema nga inyong ipada nga among gipaningkamutan nga mahatagan og tambag naagyud mo'y nakutlo nga pagtulunan all throughout 2025 and all throughout the years, no? Ana usab man gani atong format but ato ginang gipaningkamutan nga naagyud mi. Ako, si Dr. Obra, ang ato ang RMN Production Center, ang ato ang mga kartistas kahanginan na ningkamot, dili lang nga lingawon mo, but para pod mahatagan mong inspirasyon ug kadasig nga mopadayon sa ato ang cycle in life nga mahatagan mong inspirasyon nga malamdagan mo nga dili mo alone in the journey na ako nas Dr. Obra na aning atong stasyon nga anda mo tabang ug moalagad kaninyo, no? Naut-untang namin nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon, dili lang today but all throughout 2025 nang hinaot mi nga in 2026 mo padayon gihapon mong paminaw sa ato ang pagtulunan. Daghan kayong salamat kaninyo sa inyong pagpaminaw sa ato ang tulumanon hangtod sa sunod na sugilanon dinhi gapon sa ato ang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Nationwide, Tatak RMN. Daghang salamat, maayong adlaw ug Happy New Year! Handumanan sa kaawit. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, niining akong kaagi. Ako si Mia. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Kaba. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit.
Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kaning usa ka babae nga taga Davao City. Ang atong natampo nagdasingan nga Mia. Ay, asa naman yung bayot, uy? Dugay mo gawas. Mia! Uy, bayot, kadugay ko ni mo ni gawas. Ay, dapat ko'y gibuhat sa mong room, uy. Ano magigutom na ka? Ay, nakatag-an gyud ka bayot. Gutom na kay ko. Ay, ato na tas kantin. Aron, mawala ka gutom mo. Asa man to, uy? Noon sa ka, uy. Gusto ko'y gisigihan mo pangita diha. Kenneth, Hmm. hindi na ako madakong kwarta, uy. Mauna ni Ron. Kadiyat mabalik sa ako sa mong room. Tuari sa bag akong kwarta. Ay, nagbalik dito, day. Nagaguhago lang yung ka. Paniusap ko kwarta nga akong ipalit og snack. Ay, kagul. Ako rin bahala ni mo. Sagot na ka. Tala, Mia. Mamauli na ta. O yan na lang ta mamauli na, uy. Oh, ano man. Taligsik, uy. Wa akong makadag payong. Ano sa man taon ka, uy? Pero may manimong kalimtan ang imong payong. Di ba naman nun ka nga mukalit lag-uwan ron? Lagi, uy. Magsige naman. Magsaot na lang daaning akong payong para makapauli na ka. Dinhin na lang ko bayot, uy. Salamat kay paghatod ni mo na ako, ha. Wait sa pa yan, day. Babos. Oh. Si Kenneth tong naghatod ni mo, Mia. O, ma. Close gid kaayo mo anak niya, no? Lagi, ma. Ay, anugon, kaayo bataa. Hitsuraan unta, bayot lang. Day, ugma ba? Ayaw kalimot ha? Saan sa manday? Hala, uy. Birthday in taon ako ugma, day, uy. Debut na ako. Oh, o di ay isa. Ayaw yung kalimot, day, ha? Kay April ra ba ka sa 18 candles? Bayot, tarong akong make-up, ha? O, siyempre, no. Ayaw baga abayot, ha? Kay muro na niya kong aswang tanawan. Ay, sus, dili pa ka na. Musamot kagkagwapa. Ay kong labda bayot. Napugos na ba kong dress-dress ini? Kay dibul sa tong amiga. Noon sa ka, uy? Iwan ko kung gitutukan. Gwapa malay kayot. Kung mga arte lang ka. Ha? What if straight ko ba? Ansi buti mo ipasabot? Kung tinuod ba yun nga lalaki ko, di ko bayot. Kunya, makagusto ka kanako. Dali yun bayot. BFF ra gyud tanong. Di gyud mahitabo nga makagusto ko nimo bayot. Niya. Ang sakit mo namang magsalita. Sinaktan mo ang puso ko. Ay, sus! Ay, nagdrama-drama diha bayot. Sige nung uy, sakto na ni uy. Maliit niya this program. Asa man talingkod ini ron? Diri ka lingkod yut. Ay, kubyai ha? Ulagi. Ay kabalakan. Yara ko si Munduol. Hala, uy. 9 p.m. naman di ay. Hindi rin ko makasakay motor ini. Ay kabala ka ba yut? Ihato na ka dito sa inyo. Ang kasagapong ganako. Kaswerte kita ako sa mong BFF, uy. Kinit, nere siya sa. Ay, muna na ko ron. Uy, ay palabig inom ha. Mubiyahe para bata. Ulagi. Ay, dinilan ka ha?
Istorya-istoryahe lang ng kanang imo mga friends. Balik ko na ganako, karon tadtao, okay? Oh, kung saan naman kaniya bayot? Okay na kayot. Ubog ka? Di kayo. Tila dali na, mauli na tao eh. Huwag ganit ko nagpalabig inom. Ikaw mahinunod nagpalabig og inom diha eh. Okay, tanaw eh. Nangisatan nila, uy. Mauli na ta. Asa yung motor? Di parking. Tuwas unahan, uy. Uy, hindi uwan man noon. Yun na kay payong. Wala, uy. Ay, kadiyot. Hindi po ko kalimay mo jacket. Oh, ipanong ni. Unya, mamasilon na sunahan. Unya, na tamo pauli kon walay uwan, okay? Wala nag-iuwan yun. Mauli na to na. Kadiyot sa Mia. Saman. Ito nga kung giingon ni mo ba? Sa gani. Ito nga kung giingon ni mo good. Na kung straight back ko, imo ba kung sugton? Ay, sige, yaga-yaga ba? Tumakay sa gugkugwan. Ayaw ron. Kay parehas tang nakainom. Gara, rasta. Ano na, mamauli na ta. Gabiin na. Hindi may kimayti si Kenneth. Oh. Mapay man niya kimayti. Hindi na ligid maklaro ang tagway sa babae kay Blurred. Unsamin ko? Ganun mo na nalain nga nagmayday og babae si Kenneth. Hi, Bayot! Kumusta? Sana all. Nagmayday og babae. Uy, no si Camilla? Straight na giday ka? Kaya nagmayday naman ka babae. Straight na lagi ko. Kaya sama ko na itong bayhan ng imong gimayday. Uy, it's like imong photos. Dili ba na iparihas akong gimay day? Ako din imong gimayday? Og imo lang giblurred? Yes, Mia. Nagpitiksag ko ako, uy. Ug akong gimay day. Ang buti pa sa buti mong gibuhat, Kenneth. Ang tinood, Mia. Dugay na kong straight. Nalalaki ni mong tingog. Dugay na ko na himong tinood ka lalaki. Pero nagbabayit-bayit lang gihapon ko. Aron makaduog ko nimo. Ug ako kang mabantayan. Kenneth. Akong usbo ng pagpangutana, ha? What if kung... Ayun na ng what if. Hindi na ako gusto pa makaduog mong what if. Kaya ang tinuod. Dugay na si ko nakagusto ni mo, Kenneth. Ikaw rin na akong gipaapot. Tinood? O, Nikki. Oo, niya, kita na. Oo. I love you, Mia. I love you too, Kenneth. Malaman ang nadatataka ang puso kong Wa ko magdahom na sa among kasuod ni Kenneth. Magkauya ba ni Amy? Sa pagkakaroon, 2 years na ni Kenneth. Healthy o full love paghihapon ng among relasyon. Sa mga naminaw karon nga nagpangita pa silang true love, maura gini ako'y kasulti ninyo. Just wait the right time and the right person. Dinhin na lang kutob. Daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN.
Mao kita mga higalang kaagi ni Mia nga taga Davao City uban sa awit ngayang ipangayo. Awit nga nagkalahan. Kaba. Di makatulong sa gabi ang laging laman ng isip ko. Ang mga kaagi gibahatan no duha sa radyo ni Ricky Persuelo Garing o gubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala mga sukinti paminaw. Kinasingkasing kong kidapit sa papara sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pag